Beh, bayad. 500 lagi. Ay, ano nga, paluris akong cellphone tabi. Nabayar yung 370 68 Pila mo na balance mo? 500 oy. 150 materials. Dayon 350 ang adlaw libur. Maras kilo nga lansang do, kay uno ra mga lansang. 350 ang libur. Kadang sira nga murag ko gamay pa sa imong naong niya imbaw kagkuan, yabang ka. Yang libur 350 man. Hilom do. Paluris akong cellphone tabi. Pagli mo man dai. Sakto lagi day mais. Kunay ni ma? Kuwang ni. Kuwang ni. Kuan na? Kapun lang singit kay. Nang kuwang. Wa. Ila day lansang. 2 kilo. 3 kilo lansang ya. Sagra. Bisa gra dayon libur 350. Wa adong ka tayo. Ko na eh. Ha? Bansing ko ra 2 kilo. Uno ra si pintam, uno ra. Yan bisa gra tag 20. kwintang buok. Wa, kita mo ka na day. Adot lan gabok dito na dito na gabok. Dito na mo. Bye. Pedagoan ma. Paan ba? Paan ba gulay dagpan? Jollibee bye. Yo, what's up? May adlaw sa tanan niya mga katambay no. Another day, another life, another blessing sa atong tanan mga karon kay March taysa. So karon no, March 14 na tanan yung mga gano. So adlaw nga Martes. So karon kay sugo tang mama no. Kasugo si mama sa kuha. Kasi ipapanday sa kuha guys. So di kita rin kuno pandayon kani ba. Tahan ni sira na mga guba na kayo. Kamong karaan nga balay. So diri kita kuno buhaton kay kanang kuan ba. Nagpaabot ko nga mahuman imong balay kanang project ni mama no. So dugay pa man ni mahuman wala pa man tay budget guys. So mo to nga ato lang sa ning trabahoon. Ito na sa ning repero no. So malo kita to. Akong gipaabot ka nila kita mahuman kay para yan ang panday ni. Guban mo kayo no pero pamday budget. So ito lang sa ning ayo no to ning repero so karon mo palita og materialis dito no. Patag lansang og bisagra. So ito yung trabahoon guys no. So mani ko nyo sa akong lakaw ron magbuhatan ninyo sa pultahan o kamaabot ang buhatan na. So sa mura mo kukuha sa langit na niya pa doon. So mo siya guys, mamalita guys. Ubang rod? Uban ka? Asam ka sakay? Ah, di pwede. Hug ka? Hug ka? Are, Di ka pwede, mahug lagi ka? lagi. Di lagi, hug ka eh. Bilin lang kayo, wata lang ko dire. Wata lang ko. Ari lang ko wata. Tabangi ko ha. Asaw ka? Nakoy paliton. Kuman ko? Eh, bilin lang kayo. Kuman ko? Palitag materialis guys. Ha? Daging ayo ato kalsada. Bilin lagi ka? Tagan ulit ko. Maligsan ka oy. Nairakan motor dito. Apir kuya bi. Apir karang. Hadlok lagi. Bilin lang ka, hota ko dire ha. Hota lagi ko dire. Di lagi. Bye-bye. Bilin lagi ka ha. Balik ko na rin ka dayon. Mga 5 minutes. Ha? Google boy. Ay, di lagi dugay. Mahog pa lang ka. Aray ka sakay, mahog ka. Mahog ni mo piyang ka. Di lagi. Kaya lagi, mahog lagi ka. Bilin lang ka ha. Dali ra ko balik bi. Tara ko. Tara ya. Selamat eh. Sabay. Tumong. Taro nga ba? Unsa na ako yung usaman? Tahas. Sa ako lagi ni. Oh, Gabriel. Mukalansan ko kay Gabriel. Dahil ko pa sa parehas mo kataas, ma'am. Makapas na gini kay gipalangalangay mo ko. Lawa. Pas-pasin na dira brinda ni Moy. Pas na ka ko. Moto kang manay kwarta chip. Di ko moto kay kwarta no. Kaya lahas. Ano daw giprinda?
Nanambok kung mayo niya. May kwarta. Apel niya eh. Mamkat, apel ni mamkat no? Apel ni mam no? Ay apel ni no? Ano bitong kitawag ni mo apel ni? Masaba din? Snack ha kay imong gitawag. Di ko muli gyud nga we snack. Kapoy na kay kog paabot dire. Kay wala pala ko nimo tawag, naka-uli na ta ko ron. Naabot na ta ko ng racket. Kaya di ko nimo pasnakon, mo bala. Di ko muli. Kuyog gi ko sa inyo gani. Sir. Reklamo ko ni Mamtara sa hotline, sir. Mamtar, unahan lang ko mamay. Di mo kunin mo pasnakon ka. Unahan lang ka. Ari na ko mamay. Bye. Mamkat, una ko mamkat. Ha? Kita kira kang dahang kwartal. Tadi na paabot lang ko na memang libre jud ikaw paabot lang ko pa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Are mamay. Og magpa kuan mo sa amigo. Magpa-emission mo sa iyong motor. Ada mas kumbal niya. Na duulan ninyo para dali ra mo. Try mo duol diha kay no parking na. Adara koy. Sige, bye. Kita guys eh. Init yung mga. Oh. Puwes sa kajut no nya. Nagtutadaan. Nya. Sabi ni tay. Kaman to pa nito. Kuan ta, trabaho ta. Kaon sa ta. Lonely river flow. Adot. Hawa. Hawa. Uy. No. Okay. Sakit, Carl? Ha? Liki man guys. Ha? Liki siya. Nang naglansa nga kanang kuan, gamay-gamay. Pag yung taglansang. Saan ito? Hindi na ito son. Bilis sa. Ito taglansang. At dool ng hardware. Wala. 1/4 lang. 20. Dito lang may Ah. Selamat ya. Hai, ilusag ko guys. Ilusag materialis kay batik kayong kahoy. Batik kayo. Ang buak. Ang liki siya ba? Ito ka paligin na. Pangtang man. Ilusag materialis guys. Binita po deh. So, imbis ka na itong gamiton. Ano itong gamiton eh. Ini. So yan, basig din ang mga buak no. So nibaspasan guys. Kaya murag wala, hapon na. Abdan tang mama, wala na buhat rin. So, saring trabaho no niya, ikaw man. Kita na sa inyo ang humana ni.
man lang mga ano. After pila ka hours of trabaho ay uman jud siya. Taray. Ay mga baloy da sud. Mga pugi daw, mga pugi ko no. Oh. Ayo. Sa temporary door replacement sa English pa. Tignan sa itsura to. Ibaw sa itsura to. Mana siya guys, no? Mana gid. Lipay na sa mama ko na kita siya na. Ano Ini sang mahal ay. Ako rin kita gamay nga design ang kuano. Ang pultahan dara porma niya. Di porma. Kay kuan man anang kuwangan ng kawadyan ba. Di man si kaigo ipabarutan nan. So ako lang ipainana para maigo siya. Nandiyan ako siya no. Mga na siya. Mana ang gisugo sa tuwa ni mother, guys. Mana to iguan, goy. Ngapon da. So, nakat ko nga kita pa balik no. Nakat ko mapabili mo sa pagsubaybay no. So hangtod sa sunod gayon. So sig 2 mil mga baloy lang yapon. So, kita tayo balik. Ganoy TV, Anoy out. See you.